Awa! Babaero kay ka? Naunsari ka di ay! Buwan siya pong ka nagbago? Grabe ka po mo ka babaero? Usay babaero! Pataka na makag-istorya di ha! Budi na jud ka ha? Oh, sakit ha! Isang nasap ka! Naigo lagi ko ato ah! Bantay lang ka! Ikaw ba yung kasala? Magsuko-suko pa ka? Ay, salamat! Presko juga itong una-una, babasa bagong ligo. Uy, presko! Kakisa manipante! Ambot ni mo, oy, kakinsa na! Nambahay na po ka pa! Kisa na po rin mong kinala na rin nga babae! Ay, kung nga naa ha, kabalo na biya ka nagbago ko. Oh, nagbago! Nagbago ang babae! Baga ka daw! Ay, sisigit-sagit, baka maulawan ta silingan. Maulaw kaya silingan pero sa kuha di ka maulaw! Hinayang tingong ba? Ulo kay ba? Kay kinsa ni Bato Bag! Ay, lisa mo kakuha! Ug di ka mutugan! Layas na rin dadali mong gamit oh! Pagagnaw! Nabuan naman tingali ka! Ako ba'y nabuang ron nga ikaw nakasala? Wa man taon kay kaluoy ko eh! Mantos ang pare! Layas dito! Di ko mabugong! Dili ko ah! Ba't yung batasan ito, ano? Saling-sala na ako di ay! Kay kinsa ni Pante! Ambot liwa ko kabalong, kakinsa na! Kusog yung kay kamo dinay ba? Kapila na rabat ang nasaplan, basig hikot rin liog. Ayaw pagpagingana, oy, grabe naman ang imuha! May pagmulayas ka ning balaya. Dugay na ko kuno sa anang pagkabayro ni mo. Lakaw dito ha. Gadala na ka di bala sa ning balaya. Pre! Oy! Nakaway pa di mo na, pre? Kami sad, pre. Ikaw tawhana ka. Pagilom ba? Pre? Dam! Ay, po nga napakulatas pa rin, dam. Pagilom niya. Basig apilon ta karon. Parehas mo babaero. Oh, si babaero. Damay na buko. Parehami ng pare, loyal kayo. Pati loyal. Mari? Nalagi na akong panty diha. Imuha ning panty, Mads? Oh, ako na, Mads. Napod lagi din ako panty, Mads. So, buhok kasagutan eh, nagkampyo, nagpanty. Pre, sate, pre, pre. Ay, man, pre. Panguli ba, panguli? Na, pre, ba? Mo nga nanganahalo ko sa mga pre, ba? O niya, pre. Inainay na ta, pre. Kuwanta na ako sa asawa, pre, ha? Sige, pre. Sige, pre. Pre, biyaan natin ka na, ha? Una ko sulat. Sige, pre, ha? Ang amping, pre.